RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag ibuka nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Gloria, ginaingon, pait gyud ning maibog ta og lalaki nga mura og anak ra natong edad, unya ang lalaki pagyud nga atong magustuhan, mao inatingban sa pagmahal sa atong anak. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ko mahimo nga mahikalimtan. Salamat ma'am. Muli na yung guspay. Aron mapakita ko sa akong anak ang resulta siyang laboratory test. Mugawas na ko din sa laboratory clinic. Ano na ang resulta sa akong laboratory test, ma? Oh, mauna ni nak. Sige na pag-ilis tayo. Aron mapakita nato sa imong doktor kining resulta. Aron mahatagan ka dayon niya og resita. Ma. Kaya sa kayo mag-ilis ko. Mauna ni resulta ros imong pagpanrabaho sa Manila. Nasakit ka na hinuon. Taas man kay imong sugar, day. Nya high blood pag yung ka. Kung ang imong baga mo naigo sa imong sugar, mao nang GTB ka. Pero, Dok, Unsa man? nganong gitibi man siya nga wa man siya magluwa og dugo? Magpasalamat mo nga madali siya. Kay kunwa pa, padung na gyutan ni siya magluwag dugo. Pero Dok, ganong high blood man sad ko. Nga, luspat man ko og panit. Dilit ay ko anemic. High blood ay ko. Ni mo sa resulta sa imong laboratory, inday. Ang nakaluspa nimo sa imong panit dili di ay ang anemic, kundi do na kay nervyos ug may cholesterol ka pa gyud, ha. Ug ang imong kidney sa may diferensya ang usa. Kuan ko na, pero +1 pa, matabang pa kana. Ang may diferensya ang usa man, pero +1 pa. Matabang pa na. Kinuo ko. Kung +4 mo na nay kuyaw. Kadaghan din mo gipamati nga sakit ko itsuna. Mao ba? Ma. Pero may magutman dito. Unya, kadahuman og panlapa. Kadahuman ako panlabas mga singina sa kong amo. Maligo man dayon ko. Mao di ko na nga nasakit ko TB. Unya hinam isat ko ma. Kada kaon ako, may soft drinks gud ko. Dili kay ko tig inom anang tubig gud. Ay, nahala.
Karon nga may gitumar ka na nga balik unom ka buwan katambal para sa imong baga. Teksit ang amo mo ha, nga di ka na mo balik sa imong pagpa-maids Manila. O ma, ugma, ang anak ra ba sa akong amo ba? Ako bito siyang nauyab ay, Ha? ug may nahitabo na namo. Unsa? Kiniuk uko ni mo tiyuna, uy, nagpadaha ka mas atik sa anak sa imong amo, uy. Naigugman siya na ako, ma. Ug kung may baho to siya, nga ako pagpauli karon, dili na di ko makabalik, kay may sakit na ko. Nakasiguro ko, nga moanhi kita siya, ma, aron pangitaon ko. Maayo unta kun ingon anak. Pero dako ang akong pagtuo nga iya karang hitalintan. Maid ka lang gud nila. Ikaw ang alkansi, kay nagpadaha ka siyang diskarte. Kinsa bang ka ang giingon ni Tibor nga nangita ni Chuna? Gwapo kuno nga lalaki nga gikas Manila. Hala, dili kaha na mao ang giingon ni Chuna nga anak siyang amos Manila nga nahimo niyang uyab. Ug ni Anhi kay nangita niya. Uni siya gawang nagita ni Chuna nga imong anak. Wala na ko siya pantuwa sa inyo. At sogo lang kong tao nga. Wadto sa inyo eh. Pero ano mas Chuna? Ikaw man yan eh. Ikaw di ay ang mama ni Chuna? Hain rin siya nang. Nang, tubaganan. Kuan, bago pa manggub nga nakatuog dong, mao nga wala nakupukawa. Unsa man day unta ang tuyo mo sa akong anak? Ako di si Edgar. Anak siyang amos Manila. O iya kong uyab. Unsa? Oh, ikaw di ay ang giingon ni Chuna nga iyang uyab nga anak sa iyang amo? Tinuod ka dong. Nahigugma kang tinuuray sa kong anak. Og niya ka aron dadon mo siya sa Manila og adto mo magpakasal? Unang. Kay ang tinuod nang mga Bisaya man pod mi. Tuan lang may manimoy ito nila. Mao nga larino kay kung Bisaya. Oh, dong, dili ka kahamabugnaw kung masayod ka nga si Chuna. Kaya nga no ha? Naon sa siya ha? Dako siyang masakiton. Dunay TB. Himatyon na siya. Unsa? Dili. Di ko gusto mamatay si Chuna. Mahal ko siya nang. Kagwapo ba yan aning animal dako? Kayo ba yung luguson, oy? Ay, di man tao ni grabe rin yung sakit nang Gloria. Maayo naman din ng TB, pero may maintenance lang siya nga tambal para sa iyang diabetes o sa iyang high blood. Pero, dili pa tao na siya mamatay, Kay nga no, imo di siyang giingnan mga himatsyon ako. Ay, kuan. Gisukod ko lang ba kung unsa kadako ang gugma mo sa akong anak dong Edgar, oy. Way inahan nga gustong manungo og anak in taon, oy. Gisuwayan ta lang kag sukod kung unsa kadako ang gugma mo ni Chona. Nayabag ka niya, Gloria. Kasi hindi ka gusto ka na Edgar ba? Ay, tinuod lagi manoy, uy. Bukos uyab ni Chuna. Gwapo man sa kuting animal. Unya ra ba, noy? Usahay mo tutok sa senako. Mura og may pagtanaw sa senako, noy Tibor ay. Gwapo masagura siya, oy. Ako gani, Gloria. Ayaw na panabi, ha? Kay nga naman day manoy, ha? Bida. Pagbida gano lagi. Pagkakita yun ako ni Edgar ba? Mura kong kabayoton, oy. Kagaksunon ko niya. Sukad. Karon pa yun.
Karon pa ko makakitag lalaking kabayuton ko, Gloria. Manoy! Edgar? Oy, ikaw manggudayin na sa kong kwarto. Unang, Uy, og naibaw ko. May pagtanaw ka na ako. ah, Ug dado naman ko Chulas Manila sa sunod adlaw. Manglarga namin sa Manila. Nya unsa man. Wa kay buhaton nako rong gabi una. Mayo kinatug si Chuna. ay ayaw lang tingali dong. Uy, kay maikugkus akong anak. Kuan lang ka ng ani na lang. Pagaksa lang ko kausad dong, bika ng hugot kaayo, pwede. Oh, sige, sige. Gakos na kay... Mugawas na ko din. Sige na. Edgar. Edgar. Ihong ko kay gakos na. Ayaw ko lagi ka. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Gakos naman unta to'y sabot na mong Edgar nga uyab sa kong anak pero giganahan, mahayang na. Pero wa na ko muusab, maikog ko sa akong anak. Ako na lang silang gipalarga sa Manila aron di na ko mausban ni Edgar. Mapahayang na sa ta, lisod na. Magudong makasama ang kaagi ni Gloria dinhining atong tulumanon. What's the style? Mapahayang style. Kini maong sugat ni Jay Badayos sa direksyon ni 3D Advocan, spinner Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.